everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, liba. Suwat yun. Og... Oh, Dear Rickson. Rickson! Oh, para ako ganainin maong suwat. Rickson! Ako ningan ang niya sa ibabaw. Rickson! Unsa ba? Unsa may kitaguan niyo mo diha? Dear Rickson. Ako! Rickson, ablihin na ni pultahan! Rickson! Manang! Manang! Ma'am! Ma'am! Siya lang! Usahay mo ako ikalaga din ni mo, oy! Ngano? Kuha ang yawi ni kwartuha! Pagdali! Aw, ha? Oo. Rickson! Dili mahimo ka doon nakitago na ko! Asawa na ko ni mo busablihin ni pultahan! O patanawa ko ng papel nga gitani mo! Rickson! Rickson, ablihin na ni pultahan! Inig kababasa ni mo ining akong Ikaw ko suwat. siya gitaablihin na ni pultahan karon dayon! Posible nga patay na ako. Pero kinahanglang buhaton Anong dugay pa ba naahan ng yawi? nimo ang akong sugo. Dili Rickson! basahon sa abogado Oh! ang akong Rickson, at sa bablihin na ni pultahan! last will Ayaw kong na akong painom And- ha! testament kung dili mo kumplito. Luisito. Last will and testament. Ang pinagsuwat! Dili. Ano nagisiya? No! Rickson! Rickson, pabasa ako ng suwat! Nanawag si Bimbo. Manang, ang binang imong kape. Oo. Unsa na ni mong kape naman ang... Ayaw ba sa kape ka nagsuwat, Rickson? Venus, para ako ni. Mga dili ka mahimong bubasa ini. Ako naka-flavor da. Kape gitusluan o kuan papel. Di na gayud na mabasa kay black coffee man ang akong giinom og gigisi pag yun ni mo ang suwan. Nunsa naman ito, Rickson, oy! Ganang bisag ka sa dili maging kamamati na ako kay imo kong asawa! Mahimo bag. Dili na nimo balik-balikon og sulti. Ang unsa? Nga ako kang asawa. Ako ginabalik-balikon. Aron mahinumdum ka nga imo kong asawa. Gipulan ako pamati ana. Aron dili ka mapulaan. Kinahanglan mamati ka sa kung isulti isip imong asawa. Gawas na mo. Gawas. Gusto ko mo pahuway. Manang. Ilabay na lang imong kape. Og sorry. Way problema dong Rickson ay. Daghan magkape. Hala, Ma'am Binos. Unsaon man to si Sir Bimbo, ma'am? Ha? Naman si Venus. Tugay mo mitubag. Hello, Bimbo. O sa may problema niya? Dugay mo kang nakatubag. Oh, mao gihapon. Si Rickson. Ha? Kay, saan na dito mo? O ganong mipauli man sila lang nga may sabad sa agdang? Ako, buhi pa di ang salbahis? O sa may nitabo, ha? Ako, sige pusin. Unsa? Imong gipusil sila na? Mao na! Pasalamat
Nagsuwat siya nga sa madras o ang iyang nahiiguman nako. Mibalik si Laila diya sa inyo. Oh. May katkat sa kural ang salbahis. Samtang si Rexon naa sa sod. Doon na siya ay... O sa may gibuhat ni Laila diya? Ang suwat. Ha? O sa'y suwat? Unsa? May suwat nga gibasa si Rexon. O posible nga mao kining gihatag ni Laila Bimbo. Suwat? Oo. May suwat nga nakuha si Rexon sa ibabaw sa tanom. Pero nabasa kini. Pero posible pod nga iyan na ning nabasa. Ngano wa man mo kuha ang suwat? Aron imong mabasa? Asa man ako magbasa sa suwat? Nga iyan naman igigisi o gisuot sa kape ni Manang. Unsa? Pastilan, ayaw na ginugbalik dito ha. Kay mamusil man day ka na si Venus. Pastilan kuya, wala gid ako pagkapatin ako sa buto sa liyo sa ilang bahay mo. May gani kay nadali ni mo si Laila. Ah, natural action star man ko. Ha? Action star. Ha? Baka parang di po rin ko babae mo. Action star na eh. Labaw na ikaw ang may mutang sa kakuyaw. Panaligdan ka. Tikoy. Unsa may imong buhaton kon? Ako mahimutang sa kakuyaw, Tikoy. Andam kong ibuhising akong kinabuhi tungod ug alang kanimo, ma'am. Mabuhi ka lang. Kumustang suwat? Ambot kun hain nakatong suwata mo. Sir Diggs? Oh, Tita? Laila. Uy, nganong libangon ka man? bitaw nga nung ibangon ka man inday. Manawag ko, Rexon. Unsa? Unsa? Muna nahitabo diri. Unsa gyud kay unod sa mong suwat, Venus? Si Rexon ragdang nahibaw ko nun sa'y nasuwat ini. Nabasa gyud na niya. Oh, baga ang papel kang isuwatan, pero dili na gid mabasa kay gipinuman ni gisi-gisi o gihumol sa kape. Kamao siya. Mo gini akong gikabalakan, Bimbo. Paspas ang pag-recover sa utok ni Rexon. Doon na siya pagbuhaton nga sama siyang kibuhat sa unang panahon nga nagkabuhag na mi. Kinahanglan magbantay ka, Venus. Kay magsige na naghuna-una si Rexon kang Laila. Ang paluway. Gihatagan gimi niya kahasol si Rexon. Bantay gyud ang reaksyon ni Rexon. Kay kung nabasa gyud niya ang suwat, posible nga doon na ni siya ibuhaton. May gawas niya sa kwarto. Sige na. Bye na. Manang? Manang? Unsa man ang isugo ni mo ni Manang Rexon? Oh. Ako nalisugo Sorry. Ha? Nag-sorry ka na ko, Rexon? Kung mauna, nahibaw ka na siya mong saha na ako. Sorry. Okay. Gipasaylo na tika. Asawa gud ko nimo. Busa andam gi ko mo pasaylo nimo para magkasabot ta. Ako tubagon. No! Ako imo tubag. Bana makakunin mo. Pero Base sa akong nabasahan, ang bana mo'y haligis pa ni May. oo. Ug makabuot ko kung unsay gusto na kong buhaton. Ha? Ug aron magkasabot ako ang patubagas telepono. Hello? Hello. Si Laila ni. Mayo kay nanawag ka. Nabasa ni mo ang suwat. Oh, Kinsa na? Ang binang phone. Venus, naunsa man ka? Imo man giilog ang phone. Hello? Oh, Venus, nganong gibundak man nimo ang telepono? Ako ni Bay Rexon. Busa ako ang magbuot kung unsi akong buhaton sa mga butang inimbaya.
Hala, Oh, Layla? Ganong misiga man ang imong mga mata, naunsa ka man? Gikuyawan ka? Layla, si Kuan ang nakatubak? Tutoy ba to, ma'am? Tutoy ba to? Layla, nabasa niya ang suwat? Oh, unsa? Unsa? Oo niya, unsa may sul sa suwat ni Sir Luisito para ni Tutoy ba to? Wala na siya makasulti kay may abot si Venus. Mao nga ako na lang gibutang ang telepono. Unsa magyud kahay gisuwat ni Luisito para kang Rexon? Kinsa ang nanawag, Rexon? Klaro kayo nga nakailakas na nawag. Si Layla. Nanawag ang kundatan? O gusto mo yung tuyo? Nangutana bahin sa suwat. Kung ako ba ning nabasa. Unsa? O ako siyang gitando. Nga ako ning nabasa. Unsa mo giday unod sa maong suwat, Rexon? Kang Layla ba nigikan? Dili. Gikan to ni Tito Luisito. Unsa? O, unsa gisuwat ni Tito Luisito ni mo, Rexon? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!